La, dako na ni mo na ay. Sa. Dako. Lagi, dako na kay kag bilbil ay. No. Sa dako bilbil. Kana go do, bilbil man na. Usa. Oh. Aha. Som no labot ng babaw. Bihag bilbil mo saka des dughan. Nagbihag bilbil ano. Namo di pra saon na jud ba nga pagari na mo di ba nga slim pa kay babrag hilig kag yoga. Nagkain ko to yoga. Ano? Ano di ba siya? Abot lang. Tawa lang At kalit. ina daw ngano na siya. Pangutan na daw. Uy ngano. Mo gani. Ato gani ato. Unsa ba siya? Tawa lang siya. Makalingo kay signong no. No, beauty Basta ilong. ba ko na siyang nabuang. Beauty ilong ba? No, bantay yang ilong. No. Ay oo eh. No, brag palwa nga nagkabyunan ba? Sa pito. Kaya kadungog na. Ilan ba yato? Basta naman tong uban na to uban. Wala na may reari sa. But lang nila oy. Na kuan jud ko nila nganong wala sila kuan. Tanaw. Katawar kalit. Dol, nunsa ka dol? Katawar kalit dol. Saan ba ito ninyo? Saan gusto ninyo? Buhay lang ka!